DXDC Radyoman Report. Generally peaceful ang selebrasyon sa Eid al-Adha sa syudad sa Davao. Sa interview sa Araman Davao kang Police Captain Hazel Tuazon, Davao City Police Office spokesperson, walay untoward incidents kun mga kakulian, may kalabutan sa maong dakong aktibidad. Nagpabiling hugot ang seguridad sa DCPO sa tanang places of convergence ug gimanduan ang tanang mga station commanders nga magpabiling magbantay hangtod sa matapos ang pagselebrar sa Eid al-Adha. Matod ni Abdul Rahman Kadirao, Executive Program Director sa Madrasa Comprehensive Development and Promotion Unit, nga sobra sa 4,000 ang nitambong sa Davao City Centralized Eid al-Adha Prayer sa Rojas Avenue, Davao City. Salamat ni nga naging peaceful, generally peaceful ang mga activity ug successful. Ang pagsilibrar sa ato ang kaigsuon ng Muslim gumikan sa ilang operasyon, no, o kanang tabang nga magiging hapsay o malinawon ang activities nga karong adlaw nga. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN. Tatak RMN.